Maayong adlaw kaninyong tanan anyo sa kaninyong ato nga programa sa TV Apulia.Argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International Sir R.J. Sano uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Sa dili pa ko magpadayon, syempre magpasalamat una ako sa mga igsoon nato mga Katoliko nga kanunay nagatabag nagasuporta sa atong programa kay lagi kung wala ni sila ug wala pud mo di gid mahitabo ang kining ato ang gitawag og program magapadayon. Ato nang pasalamatan sa Sir Ronald Discalarin family, Sir Romeo Nodian family, Sir Robert Avilan family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Denso Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topi Galimit and family, Member Dan Laper and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jubilecia and family, Sir King Bias and family, Sir Rizalimen and family, Sir Ramillones and family, Sir Edmondo Esteban and family, ug sa tanan nga nagatabang nagasuporta sa programa, daghan king salamat. Tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga tong program ani agihapon dinhi sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita mga sir ug mga ma'am sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi sa program kung wala ang inyong tabag inyong suporta. So gusto mo tabang, so gusto mo suporta pwede ninyong ipadala inyong tabag suporta pinag sa mga account numbers kana ako sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And karon mga sir ug mga ma'am na ako'y tagaan nga gitawag og reaksyon. Actually dili man gud ko ingon nga kana bitawng si bitawag ana kana bitaw nga mag-una-una kung baga ba. Yan naman gyud mga igsoon nato mga Katoliko nga kanang ma-bothered ba concerning sa mga video sa atong mga higalang mga tagak. Mo na nga isend nila sa ko ang video, sir. Pwede ba nga hatagan nimo ni og reaksyon kay sumala pa nila daghan daw kuno ang mailad kung baga sa mga puntog mga butang nga kung diin kung maminaw ka nila mura mo yung tinuod gyud ni sila kung imong paminawon pero kung imong gintan-awon imuha gyud gitawag og kining usisahong pagsakto ang ilang mga argumento sa Jesus Ginoo ko di gyud na makatunong kung baga di gyud mo tunong sa gitawag og kamatuoran nga gitudlo sa balang kasulatan gitudlo sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Okay, sige ato ning reaksyonan. So every point niya atong i-stop ang video pagkahuman natagaan nato dayon og reaksyon mga sir ug mga ma'am. Okay? Okay, sige tan-aw na to ha. Kini o usa ni ka gitawag og pastoy. I think murag Baptist or wala ko kabalo kung sa iyang kana bitaw nga asa siya affiliated nga gitawag og sekta pero sa kung pagkabalo pastoy ni kining ato ang tagaan og reaction. Sige atong paminaw ni point by point ang iyang video. Dako gid kayo og kalainan ang mga magwawali nga nagbase sa pulong sa Ginoo ug ang wala nagbase sa pulong sa Dios. Actually, kana man gumingon ta pagbase sa gitawag og pulong sa Ginoo. Lahi-lahi magud ang atong understanding concerning sa term nga word of God or pulong sa Ginoo. Nganong lahi-lahi man tungod kay ang mga amigo nato nga mga tagak ang ilahang pangunahon na sa pulong sa Ginoo or word of God referring only to the scripture. Pero sa to mga Katoliko dili ingon anay kay nga tong pagtuong Katolika pag mingon og word of God wala lang kay mulimit wala lang kay tawag ining mahigot dito sa mga written ngano man kay na may living revelation o kana nga living revelation according to Saint Paul sa 2 Timothy chapter 2 verse 15 ingon pa ni San Pablo hoptin ninyo ang mga tradisyon nga among ginatudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat. So kanang pulong living faith man na kay gipasa-pasa man ang pagtuo from the time of the apostles until now og kanang butanga mao nang wala sa atong mga higalang mga tagak kay sa ako nang giingon kanang butanga dili na mahiabot or dili na mahitabo nga makadawat sila anang butanga sa hinungdan nga ang ilang pundok mi-exist lang after 16th century. Sige padayon na to ni iyang gisulti. Kay kasagaran sa mga wala nagbase sa pulong sa Ginoo, bali ang ilang pangutok. Tanawa. So kung kasagaran daw kuno kung wala daw nagbase sa pulong sa Ginoo, bali daw ang tawag ining pangutok. So kung mingon tag pulong sa Ginoo nga Biblia lang asa pud na sa Biblia. Nga ang Biblia gihigot lang sa pulong sa Ginoo. Dili ba kaha nga baliktad ang atuan pong sitwasyon? Ikaw nga nagsulti nga bali ang pangutok kay wa ko nagbase sa pulong sa Ginoo
apan ikaw di ito ang bali og pangutok ngano man kay ihigot nimo ang pulong sa Ginoo didto lang sa nakasulat. Mismo ang mga apostol, mismo ang mga writers sa New Testament wa nagpamatuod anang butanga. Na ay tawag ining inspiration, written inspiration or inspired tawag ining letter or inspired tawag ining mga books nga gisulat sa gitawag og mga apostol. Pero wala man muungod kaya kamaturan man gud nga sa mga ma'am di mo gud mahigot sa libro, di mo gud mahigot sa litra. Kung dili kanang kamatuuran mahuptan lamang kana sa usa ka institusyon nga gisugo sa Ginoo nga maoy magtudlo. Batayon ni Ginoong Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man ni Kristo nga pabasaha sila sa tanan nga akong gisugo. No, dili ngon ana. So again ha, dili ta supak nga mosunod tas pulong sa Ginoo, pero ato ang i-define unsa nang term nga pulong sa Ginoo. Kaya sa mga Katoliko, ang pulong lagi sa Ginoo para sa mga Katoliko, written ug unwritten. Kanang written mo ang Bible. Bitang ginabalik-balik na ko always. Ang simbahang Katolika mao gyud ang pinakaunang katudloan na nga ang scripture, ang Biblia pulong sinulat nga pulong sa Ginoo or pulong sa Dios. Wala pa man ni sila na anang gitudlo simbahang Katolika. Igol mo sa nangupya. Unya nangupya man lang wa pagitalong og kopya. Ilang gibiyahan ang tawag ining apostolic tradition. Okay, continue na to ning ihang gipangyawit. Sama niini ingon pa niya nga ingon kuno si Jesus Christ nga ang baptism kuno para sa tanan apil ang mga bata. Di ba? Wala gid na sa pulong sa Dios. Subay wala. Basaha do nagtarong ng St. John chapter 3 verse 3 to 5 ug kanang St. Matthew chapter 28 verse 19. Ingon pa ni Ginoong Kristo, gawas ang tawo. Sinoon kining mga tawhan lang ilang mga bata di man tao. Kining maong mga tagaka ni agi man pagkadi tao mo na ang pangunahon na di pud tao. Ingon pastor Ginoong Kristo, gawas ang tawo magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa kingharian sa langit. Unya kanang giingon nga magpakatao pag-usab according to St. Jude the apostle, ingon pa niya kanang pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu referring na sa bautismo. Nya kun ato ang ipadala ang gisud ni Ginoong Kristo, ingon pa niya ang gianak og tawo usab. Wa gyud giingon nga ang gianak og tawo moagi sa di tawo. Una may mong tawo pagudako na. Dili ingon ana oy. Dili ingon ana. Ang ingon ni Christ ang gianak og tawo usab. Usa man ang major premise? Ang major premise gawas ang tawo magpakatao pag-usab sa tubig ug espiritu. Di siya makasulod sa langit. Mo major premise. Ang minor premise ang receiver. Kinsa man ang receiver kadtong gianak og tawo. So, bot pasabot, implied, implicit, i-required sa ito ang Ginoong Kristo nga ang tao wala na nagpili og edad. Kinahanglan magpakatao pag-usab. And ang tawag ini pagkatao, nagsugod na ang pag-anak sa tao. Diya nagsugod ang iyang pagkatao. So gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug espiritu nga mao nang bautismo, dili siya makasulod sa kingharian sa langit. Kay ang objective sa bautismo mao man ang salvation. So kung imong balibaran ang mga bata ug mga masuso sa bautismo, tablara nga inyong gihikaw ang kaluwasan ni anang maong mga bataa, ni anang maong mga masusuha. So, lupig pe kriminal ninyo. Di ba? Nga naman kay kaluwasan sa mga bata inyong ihikaw. Nga Galatians chapter 3, verse 27, pinaagi sa bautismo, atong gisulob ang atong Ginoong Hesukristo. So, kung di na to pasulobon og Kristo ni mga bata, unsa may dagway nila sa atubangan sa Dios, makaluluoy. Wa ba to sa tuwa, 8 days old pa lang bautismuhan na. Nga naman kay kanang mong bautismo mo magud na ang substitute ba pag-abot sa New Testament sa pagtuli. Ang mga Hudyo mo kani up to 8 days gikan sa pagkatao kinang tulion na sila. Maupod sa
Iglesia Kristiyana. Nga naman, kay pagka 8 days sugo na simbang Katolika, kinahanglan bautismuhan. Kay takabalo sa danger ba? Umaabot, mamatay na. Nabi na sala. Nabi sala nga nakatapot niya ng maong bata. Nga naman, kay sumala pa sa balaang kasulatan, kanang gianak og tao, nakatapot din na ang gitawag sa Romans chapter 5 verse 12. Ang sala nakasulod sa kalibutan, pinaagli sa katao, mo na ang sala nagdalag kamatayon. Mo na ang tanang tao mamatay kay ang tanang tao nakasalaman. So kung ang bata or masuso nagihimugso sa usa ka inahan, wala pa hinuon siya nabuhat nga actual sin, pero naa na si sala daan. Sala diin dili iyang binuhatan apan sala nga iyang napanunod gikan sa atong unang ginikanan nga sumapang San Pablo nakasulod ng sala pinaagi sa katao. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So kung di na ito napasulubog Kristo sa atubangan sa Diyos, patay siya. Nga naman, kinaay sala. Sala mo na ang pag-separate sa tao ug sa Diyos. So kung ang bata, way bautismo, walay gitawag og Kristo, so buti pasabot, separated siya atubangan sa Diyos. So kung ihikaw ni mo na sa mga bata, ay ang may tabuan na mga sir ug mga ma'am, tablara nga inyong gitulak ang inyong mga kaanakan padung dito sa impyerno. Muna na may tabo. Kaya continue na ito ng iyang kabuang. Din ingon pa siya, ang man-made kuno nga doktrina, ang baptisin kuno, para lang kuno sa adult. So kinsa? Tinuod bitaw. Man-made man ang doktrina, kiwa man gyud sa balaang kasulatan. Nga niingon ang Ginoong Jesucristo nga ang bautismo para lang sa dagko. Ang unang gibautismo kaniadto mga dagko. Nga naman kay siyempre sila man ang unang tudluan kay para ma-establish ang Christian community. Kay nami panult yung sa Latin nga ubi mayor sisat minor. Unaha-una ang dagko, ay kanang ginagmay, kanang gagmay, musunod na na. Di ba? So siyempre sa panahon, kanang gibasa na to sa balang kasulatan, o kanang gibasa po ninyo, siyempre ang iyang communication nag-iimo para sa mga dagko, tungkol kay ang unang i-convert, ang unang bautismuhan, mga dagko at that time. And after on that, ang magagmay musunod na. Muna iniingon si San Pedro, ingon pa niya, Acts chapter 2 verse 39, kay kini nga saad katong bautismo ang kaluwasan, kay kini nga saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Kana bang mga anak puro lang tawag ining dagko, way gagmay, way bata, way masuso. Og katong mga atua sa halayo, katubang naa sa halayo puro lang tawag ining dagko, way masuso dito, way bata. Oh, wa kayo mabasa sa Biblia nga tawag ining walay labot ang mga bata eh. Kung natin mabasa sa Biblia implicit tungod kay ginigamit ang mga writers, especially Saint Matthew, kaning Acts of the Apostles, Saint Luke, nigamit sila og general term nga tao. So diha na to gihigot ang bata kay ang bata tao, gamay nga tao. Continue. May sakto. Ang baptism para ba sa tanan? O ang baptism para lang sa mga tao nga nakasabot sa pulong sa Dios? Na, imo pang lubagon ang gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo panmo sa tanang katawhan. Pag yung tanang katawhan wa na gipili, bata, hamtong, babae, lalaki, pantuon ng mga apostol. Sa tanang kanasuran product ko na. Well, abot bata dito. Balik na ginig utok ng pastuya. Continue na to. Nawari ito sa biblical nga niyo. Ingon pa ang Acts chapter 2 verse number 41, the Bible says, then they... Muna ako makaingon ko ba nga, asa magibutang nila ng panabot? Sa ko na gano'n, normal lagi na. Normal na sa panahon sa mga apostol nga dagko ang ilang giuna, kay siyempre ang mubit-bit sa maeng balita at that time mga dagko. Pero it does not mean nga walay labot ang mga bata dito kay ato sa 39. Kay kini nga saad alang man kaninyo, 41 mo tiyong ibasa. Iatras og 39. Kay alang man kaninyo og sa inyong mga anak, kaninyo katong ihang istoryahan, mga dagko. Usa pa, og sa inyong mga anak, kana bang anak puro lang dagko, way gagmay, way masuso. Og katong atua sa halayo, puro lang to dagko dito. Way mga bata dito. So kanang pag-abot sa porto nga receive kato nang naminaw nila.
Pero wa nagpasabot nga way labot ang mga bata kay again ang general norm nga gitudlo sa apostol sa verse 39 kay kini nga saad alang man kaninyo og sa inyong mga anak og kitong atua sa halayo. Baliktad gyud pangutok ni pastoya. O di ba? Nabali. Continue. Di ba? So, ang gibautismoan, kadtong kabalo na, makasabot sa pulong sa ata ba to? No. Dugaya, kung sukuan pa ba, asa may gibutang ilang panabot, no? Kung maingon kag nakasabot, kung ang Dios matudlo, kasabot ang bata, eh. Kung ang Dios magtudlo, kasabot ang bata. Siya may giingon din sa balaang kasulatan. Niya itong masahon. Saint Matthew chapter 21 verse 16. Siya giingon din sa balaang kasulatan. Busa miingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag. Oo, nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon ang mga bata ug mga masuso gibansay mo. Gitudloan mo. Ha? Gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdaig. Halang kanimo kinatong pagdaig din hingpit. Ang mga bata naka-offer og hingpit nga pagdaig. Nagdaig sila nga wa sila kasabot. Ana ba ang point? Asa man nga text Salmo 8:1-2. So, buti pasabot, kung ang requirements makasabot sila, pasado ang bata, pero di lang kita ang magtudlo. Ang Diyos rin itudlo. Pero ang point na to, kung makasabot o makadawat, yes! Nakasabot o makadawat sila. Pero Diyos ang nagtudlo nila. Pero again, ang tawag ining basic argument nga, basta makasabot, makadawat, pwedeng bautismuhan. Ang bata, nakasabot. Makasabot sila. Pero ibata pa man sa di pa sila ka-express. Mo ito pagdako na i-follow up, tudluan sa ginikanan, kay para maka-express siya sa iyang gitawag og faith. Kay naa na siya faith daan. Diba? 18:6, St. Matthew, ingon pa niya, okay sa man tumakaangin ini mga gagmay mga bata nga nagtuo na ko. Nawara. Naman pagtuo niya nga kasabot. Diba? Mastilan lang Ginoo ko in taon. Ha? So, ang bautismo, kapag yung sa balang kasulatan nga, ang requirement sa bautismo, kinahanglan jud ka, makabalo. Maloy, ang ingon, bautismuhan, pagkamantudluan. Basahan ako ng 28, bautismuhan, una tudluan. O niya, 28:19, busa panlawa ka mo nga tustan ng katawhan sa tibuok kalibutan, o gimua sila nga ako mga tinunan, o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Dinsumpay, og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo. I-enroll una para mahimo siyang estudyante, mahimo siyang tinudluan. Kay di ka mahimong estudyante kung dili ka ma-enroll. O niya, ang enrollment sa Christian church or sa Christian community, maunang baptism. Munang ang bata-bata pa i-enroll, then ang iyang tawag anang learnings, ang ginikanan kong simbahan na maoy magtudlo. Ay, nalang ni mga tawhana. Asam nagibutang ang utok aning mga tawhana? Ba to? Dili kadtong mga tao nga nakasabot na sa pulong sa Dios. Ayo lagi ihaom ang sitwasyon kani adto karon. Ngano man kay kani adto mo po to ang pagsugod sa Christian Church. Karon na ana ang Christian Church. Ang objective kay salvation. Kay salvation naman ang objective niya. Sumala pa ni San Pedro, kining bautismo nagluwas kaninyo. Muna ang bata bautismuhan kay ang objective kaluwasan. Pagkatibag nulag panabot. Now arita sa Mateo 20 Tanawa, uniforme gini sila. Ang apostol, magmatiyo lang, maghuwan lang. So na, silingan ninyong mananggiti o inyong manghod. verse 19, the Bible says, "Go ye therefore Dili man na, chapter 20, chapter 28. Sige. and teach all nations, baptizing Kanang teach all nations. Puro na dagko. Way bata.
Puro na ko, bata. Pastila na lang. Episode man tanis bulsa. them in the name of the Father and of the Son Baptizing them. Kisa man tong them. Katong naa sa nations. Katong naa sa nations. Puro tong dagko lang. Way bata. of the Holy Ghost. Verse number 20. Teaching them to observe all things. All things that I have commanded you. Nga naman kayo na igisugo si Kristo eh. And again, 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay katuyuan sa Dios, kabubuton sa Dios, nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuuran. Kay gusto man niya ang tanang tao maluwas, exempted din ang bata. Way labot din na ang bata. Bangag kag panabuhat. Wa gyud na, di jud ka makabasa sa Biblia. Nananudlo ang mga apostol nga sa bautismo walay labot ang bata ug masuso. Pero makabasa ta sa Biblia, daghang mga implicit presentation nga bautismuhan sila. And according sa mga fathers, even si Saint Polycarp, Bishop of Smyrna, gibunyagan, gibautismuhan bata pa. Isa man na Saint Polycarp, Bishop of Smyrna, classmate na ni Saint Ignatius nga estudyante ni San Juan. Gibautismuhan bata pa. Masuso pa. So gi-practice na nila ang baptism for the sa first century, baptism sa mga infants. O si Luther nga ilang amahan nagtudlo pud ana nga ang bata, ang mga masuso kinahanglan bautismuhan. Mga apo gini batasan gini mo tuo sa ilang apuhan. Sige. So ang pangutana, kinsay gi sultian? Kinsay gi bautismohan? Kinsay tudloan? Ang mga tao nga kabalo nang mubuhat sa mga butang, ha? Gahi gina sila pasabton, di ba? Dapat isabot nila ng balang kasulatan ba? Sa konteksto kani adtog, sa konteksto karon. Dili magud pwede nga sa tanang panahon ang konteksto sa tawag ining sitwasyon sa balang kasulatan kani adto ihaom nimo karon. No sir, no ma'am. Dili pwede. Nga naman kung ihaom nimo na tawag ining karon ang konteksto sa kung kani adto mahulog nga ang bata way kaluwasan. Mahulog nga ang bata way kaluwasan. May salvation ang bata. Mo na luoy kaayo ning mga batag masuso ining mga tagak nga mga pundok sa hinungdan nga mga impierno. Nga naman, kasi sila man mismo. Sila man mismo ang naghikaw. Sila man mismo ang nagdalo. Nagdalo sa tawag inigwan, nagdalo sa kaluwasan sa mga bata, pinaagi sa pagdawat og bautismo. Ang bautismo gud pagsulubon ng Kristo. Subuti pasabot kini mga batag mga masuso ug mga anak ni ining maong mga pastuya ug sa ilahang mga membro, wa ni mga Kristo na. Wa na mga Kristo. Wala yung mga Kristo. Ano nga may Kristo? Wala may bautismo. Nga, bugiro ba kina sila? Kini akong anak, ako agad nang i-dedicate. Asa mas Biblia? Nga i-dedicate ni mo mga bata, pinaagyan na nakasulob sa Kristo? Atikon man tanin niyo. Ilaro naman tanin niyo. Asa sa Biblia labi. Nga ang dedication nga to sa tawag ini mga bata dito sa Dios. Kanang ingon ninyong Dios, kay kanang inyong Dios, di man dili man namo imong Dios. Ano inyong Diyos, dedicate. Nakasulob sa Kristo. Sige be, pusang sitas na. Nya, sa nibaw anak mong dedication diya sa Biblia, only eldest son. Ikaduha, walay labot babae. O nya, pag mag-dedicate sila, naasala i-offer ang sa inyo, sa man sa inyo. Nganong gi-appeal man yung manghod? Nganong gi-appeal man ninyo ang mga batang babae? Nga dili man na mo igisultis bala ang kasulatan. Ingon ninyo, gisunod ninyo. Yabaga. Pagkayabag. Okay, continue na to. Teaching them to observe all things. Na ang pangutana, maka-observe ba ang mga bata? Yes! Maka-observe sila, pero di pa lang sila maka-express. Nga naman, kay bata pa man sila. Pray ba na ko nga maka-observe sila? Niya. Biblia mismo sulti, na maka-observe sila. Niya. Salmo 8:1-2. Basahin na to yan naagi ni sa tawag ini mga salmo. Ato ang tawag ini basahon. Mo observe gyud ang bata. O Ginoo among Ginoo, pagkahalang dun sa imong ngalan, sangko sa kalangitan ang pagdayeg. Action ha.
ang pagdaig sa imong himaya sa mga masuso o kabataan. Ingon mo, dili maka-observe. Kuya, pahingpit pa ang pagdaig. So, luoy ka ninyo mga bata, kay gihimo ninyo mga amaw. Ano mga masuso, gihimo ninyo mga amaw. Gihimo ninyo mga way buot. Luuya po na mga bata ninyo eh. Ako ba kung ako'y amahan? Sa usa ka tawag ining bata mo siya na ako sa inyong sekta, magdiskumpiyado ko ninyo. Luuya sa akong anak no. Ako rin maluwas akong anak dili. Ako rin na Kristo. Ako rin nakasulo mo Kristo kaya nakasabot daw kuno ko. Na akong anak dili, way Kristo. Sus Ginoo ko ninyo para gaba. Di ba? Ato ning manon. Makabalo ba ang mga infant? Yeah, magkabalo sila pero di pa lang sila ka-express. O tanawa San Juan, pagbisita ni sa mahal nga birhen sa iyang mama nga si Elizabeth, ni ulpot ang bata, kabalo. Recognize niya kinsa ni abot. Kasabot sila, di pa lang sila ka-express. O niya ang ilahang way of expression binata kay bata pa man sila. Pero it does not mean tawag ining di sila kasabot. Ako akong anak pas taguang kan sa iyong mami ha. Natudluan na in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Pagkahuman, ginapaminaw og tawag ining mga tugtog nga mga Catholic songs, Catholic musics. Unya ginatawag na po iyang pangalan. Napastiyan ha. Karon pag-anak na paggawas na sa tawag ining bata gikan sa bilahan sa iyang mami. Paggawas, pag-ingon ako, ajoy, nihilom ang bata. Buot ipasabot na asay learning. Bisan pa nga naasulod sa tiyan, sa iyang kasabot siya. Nga siya gitawag. Di pa lang siya ki-express kay bata pa man siya. Ana ba? So, but pasabot, kung ato ang tuuhan ng pastuya, kana ding ilang mga bata, mga pulpul na. May panabot. May panabot. Subot pasabot, mura na sila ka ng mga, mura lang po mga robot. Mga di kasabot. Ay ulo. May panguna-una. Ang mga bata, ini mga tagak, mura mga robot. Way panguna-una. Way pagbati. Nga naman, mura mag-robot. Pero sa tuwa dili. Ang learning uban din na ang pagsabot o ang pagbati. Ang bata, basta gutomon siya. Magkasabot siya eh. Gutom na ko. Mahin ko. Kaya mga ayo ko. Ana ba? Ngamin mo sila nga, gospel man sa Ginoo. Ang Diyos lagi ang magtudlo. Pero it does not mean nga di na matudluan. Matudluan na. Pero di pa lang sila ka-express sa hinungdan kay bata pa man sila. Maunay point. Okay, last. No. Kung ang gisultian sa Biblia, kisang bautismoan, kadtong mga tao nga kabalo na sa pulong sa Ginoo. Kapasar ang bata. Kapasar ang bata. Nga naman, sa sinugdan palang daan, sa pag-umol palang daan niya, di astaguangkan sa iyang mama, hingpit na ang iyang pagdaig. Kasabot, kabalo siya. Di pa lang siya ka-express. Nga naman, kay bata pa man siya. Masuso pa man siya. So ang bali og pangutok dili kitang mga katuyo kung dili kini mga pastoy nga naninguha sa pagguba sa Dios nung pagpaday kag gisulat sa Biblia og ang panudlo sa mga apostol nga gipasa-pasa gikan sa unang siglo hangtod karon. Mo kining mao mga tawhanan maigo ni sa Ginoong San Pablo. Galatians chapter 1 verse 8 ingon pa niya, apan bisan gani kami o sa kaanghel magtudlog ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. Muna kung mutuo mo ining mo o mga pastuya, apil mo sa mga tunglohonon. Masukor ba mo dayon? So sa mo mga bata na naibuot, na panabot, nakasabot na ang mga bata. Di pa lang siya kag-express og sakto. Binato pa lang ang iyang pag-express kay bata man siya. Pero may makasabot, kasabot. Makasabot na. Yes na lang sila expression pero laki. Sa ato nga gitawag og dagko nga matured na. Pero kaya mga bata sa mga taga-kaluoy, mura
tawag ining papit. Hindi mo lang luoy. Muna kung ako na ako'y membro ini mga pundoka, mahawa ko kaluoy sa kong anak, ako rin maluwas ya kong anak dili. Mahawa ko mahawa ko. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow nyo itong mga pages RJ Horolan Sandro II TV Palya.com page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Uga pwede sa mag-send din na og Facebook stars. Uga yun, katong sa wala po na kapag subscribe sa ato mga channels, i-subscribe niyo ang mga channels Dalay Catholic, Apologist, and Official RJ Sandro II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawain Religious Forum. Uga pwede sa mag-send din ng super sticker, super chat sa super thanks. And sa tanang mga Katoliko, ang gustong mo tabang, gustong mo support sa itong programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tabag suporta pinag sa mga account numbers, kung na sa mga skills na nagadagan ng information, o pwede sa mag-message sa itong page kung very imitation po. Daghan kayong salamat in advance. And yun, kana lang muna mga sir ug mga ma'am. And ayun, at atangin ninyo always ang atong mga video reactions. Bahin ining mga amigo na itong mga taga kay daghan kita makatunan concerning sa ato ang gitawag og pagtuo. O gikan na sa mga kitibong ang Pels TV Palya.com gipanguluhan ng gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International sa mga kaubanan serisista ng mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang, nagasuporta sa atong programa kini yung ubos nga alagad og igsoon sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno, temporaryong manamit yung mingon Ecclesiam Servire, Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan, Ave Maria.